Ngayong gabi mga kabay, usa ka maanindot o matawag mga kagabion kanatong tanan. Doon lang ko'y basahon para pagdasig sa matag usa kanato, pinagi sa pulong sa Ginoo. Di sa Salmo Kapitulo 46 versikulo 1. Nagisgot kini sa usa ka kasing-kasing mga panahon jud nga ma-encounter gyud og mga kasamok kagubot sa kinabuhi. Ang psalmist nagapahinumdum ko nato, si Lord nagapahinumdum ko nato pinagi siyang pulong, ayon ang pulong sa Ginoo. Diya sa Salmo 46 versikulo 1, ang pulong sa Ginoo: ang Dios mao ang atong dalangpanan ug kalig-on, madali nga katabang sa atong kasdanan. So may mga panahon nga wala na tayo dampad, pero ang Dios remind ka nato nga pag nata sa panahon sa kasamok, panahon sa kagubot sa kinabuhi, na siya nga pwede nato dulon nya, nakatag nato kalig-on nya. Ingon pa gyud diha nga dali pagid siya nga mo tabang nato panahon sa kalasdanan, panahon sa kalisod. Nga wala tayo dapat ikahadlok, labi na gyud kita nga natay pagtuo sa Ginoo. Tungod kay nga bahin atong naila ug atong na suta nga ang Dios gyud dili kita niya pasagdan sa dagat sa kinabuhi. Mayong gabi o mayong pagkatulog kanatong tanan.